O dugay ng panahon kining maong isyu sa alang ipapahulay nga daghan usab ang nagreklamo, no? Kay di man sila makabuhat bisag unsa sa adlang ipapahulay dinhi ang gitudo ni Kristo kung unsa gay maayong buhaton, unsa may palabihon, kini bang trabaho o kanang balaod o kinabuhi sa tao. Unsa man to pag-justify nga dili kita mutabang tungod kay adlang ipapahulay, di kita mo trabaho kay adlang ipapahulay. Unta kan adlang ipapahulay para kanato karon adlaw nga simbahon ang Dios. Kung asa man ang kadaghanan mo simba, no? Sa simbahan ba o tuas ilang laing simbahan, no? O atos mga sabungan magsimba, muna nga daghan sa atong kaigsuonan, no? Mao kini ila kinabuhi, malipay sila sa ilang mga bisyo, wala muduol sa Ginoo, unya na kung magkalisod-lisod na, unya pa muduol sa Ginoo, mangayog tabang sa Ginoo. Kung abtik pa ang lawas, dili usa sa Ginoo, no? So daghang mga balaod nga gibag-o tungod sa pag-prioritize sa kinabuhi sa tao. Bisan ang balaod, pero kung ang nanginahanglan o delikado kinabuhi sa tao, priority gayod ang kinabuhi sa tao. Mas bililhon kini sa Dios kaysa mga balaod. Di po nato sila mabasol siguro tungod kay niadto magyud ni sila. Kaya naa magyud gisunod. Kay una pa man tong panahon. Pero sa panahon nato karon, ato na nga gisangyaw ang paghigugmaay, kaluoy sa atong isikataw. Mo kini bililhon karon og dili ang mga halad nga sunugon. Una nga kung dunay mga problema, ato gayong unahon ang kinabuhi sa tao. Kay kini bililhon kaayo sa Ginoo. Kay dunay pabuhat ang Ginoo kanato. Kung wala tayo kinabuhi, di harapot ta kutob. Di nato mahimo ang iyang ipahimo kanato. So, mag-ampo lang kita nga ihatag kanato ang grasya nga makapadayon kita sa pag-alagad kaniya bisan unsa nga butang nga ato nga makontribute sa ato simbahan o dako na kana gingon bitaw niya bisan kanig usa ka basong tubig nga manghihatag sa maigsuon aduna kini ganti, no? Pero siguro wa man ta di na to option ang ganti kay mohimo ako ni ini kinaa doble kini, no? May uban nga mingon nga mag-offer ako kay doble ang balik ni ini, nagpaabot nga naay balik, no? Kung kita mo offer di na kita magpaabot nga mobalik pa kini kanato. Kung naihatag sa Ginoo, okay, no? Pero kung wala man, okay lang din. Kaya kinikusa man imong gihalad sa Dios, no? Naningkamot karon si Pope Francis nga ma-restructure ang Vatican, doon na sila mga gipili ng mga tao. Usan ini si Cardinal Tagle, bisag diya ang isyu, pero diya kapoy pagsalig ang atong Papa kaniya, no? Head gihapon siya sa usa ka tawag niya na parang department, dicastery, no? Mura o kini siya department sa Vatican na gihapon siya, no? Unta yang mahimo di lang siya mag-expect yung mga tao mingon nga unta ma-pope si Cardinal Tagle, no? Kung ihatag sa Dios nga di man, no? Pero dili kana atong apson kundi ang pagserbisyo sa simbahan. Kaya ang Ginoo nagtan-aw man kanato. Nakibalo siya kung siya ato gibuhat o siya ato nahuna.
So siya nang bahala kanato. Oh? So di lang kita mag-apas nga naay mubalik kanato, kundi malipay kita nga nakahimo umayong butang sa ngalan sa Ginoo. Manindog palihog.